Gipaila-ila na ang mga kandidata sa 59th Miss Cagayan de Oro. Mas engradeng pageant karong umaabot nga Higalaay Festival, gipasalig sa lokal nga kagamhanan. Ani report. Mas enggrande, mas gipatsada ug mas gipangandaman kini ang pasalig sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City alang sa nagsing-abot nga 59th Miss Cagayan de Oro 2024. Matod ni Councilor J. Roa Pascual, Committee Chair on Tourism sa City Council, nga taas ang ilang pagpangandam karong tuiga nga gilaumang mo resulta sa mas patsadang beauty pageant. Actually sa mga previous nga Miss CDO, 12, 14 lang kabo candidates, but this time we chose na mas daganan para mas dagan mag-represent sa ilang mga barangay. And before naay tagduha ka barangay ang ilang gikuan. So karon isa lang gyud ka barangay. Ning bag-o lang gipaila-ila na sa LGU ang 20 ka mga kandidata sa Miss Cagayan de Oro 2024. Ubay-ubay ang mga napiling kandidata karon tuiga kung asa matag-usa kanila ang mirepresenta sa ilang kaugalingong barangay. August 10 actually is the pre-pageant sa ato ang Miss Cagayan de Oro candidates. It will be their swimsuit and gown competition on August 10 and August 24 at the Atrium para sa ato ang coronation night. Ang Miss Cagayan de Oro 2024 subay gyapon sa kasaulugan sa Higalaay Festival sunod bulan. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.